ganahan mo moabot ang gubat dinhi sa ato. Yan, eh, kita kapugongan na. Ni-increase na ang mga gasolina, ang diesel, kerosene. Ni-increase po ang tanang basic commodities, mga presyo. Wala. Padoong nagiringan eh. Ang sunod na lang aning magsunod, ang missile na lang. Padoong nga rin. Basig ato dito sa inyong mutugpad. Ilang unta din eh, no? Mga iksoon, kining mga kasakit sa kalibutan, mga kagubot, mga pag-antos din sa kalibutan, dili gid ni plano sa Ginoo. Wa gid plano ang Ginoo nga mag-antos ta. Wa gani siya'y plano nga mga matay ta. Sa unang pagbasa, nag-antos og maayo si Abraham kay 90 na ang iyang edad, wa lang gyapon sila manganak sa iyang asawa. At tong panahon na mga 83 na sa edad ni Sarah. Niya mo itong gipatanaw siya sa Ginoo dito sa langit. Inon, tanawan langit, di ba? Di ni mo maihap ang bitoon. Isa di bitaw ko kaihap. Yan siya, tagaan ti kag-anak. Parihaan ang kadaghan. Kamu, nubinta na yung edad. Niya, saaran ka sa Ginoo nga tagaan pa yung kag-anak. Niya, lalaki, nubinta. Niya, ang bana ba, nubinta. Niya, ang asawa, 83. Motoo pa mo. Niya, gasogon mong minyo, 20 inyong edad. O niya, niyabot talag, 90 inyong edad. Niya, ingnong gapugas ginong, tagaan, kagkaliwat, ingon na nakadaghan. Ang saan, matoo mo, dili. Uy, tubag mo eh. Kanan, tiba lang ba, klaro kayo lang ba, matoo pa mo, dili. Amay, no. Kaya di mo matoo. Listen, tagtoo eh. Og maoni ang hinungdan nganong ang kalibutan karon nagkagubot nganuman di naman ta motuos ginuogod sige na malang tantuos atong kaugalingon mao na si President Putin ang iyang mga kaugalingon niyang tuhuan ang kanasang naa sa Ukraine ang iyang sang kaugalingon mo ituhuan ang ilang mga scientific na mga kuan og kanang ilang mga gi-analyze na kuan ba kanang tawhanon ba? Mao may lang tuhuan, gubot yun. Gubot. Pero ang Ginoo na gani mo yung tuhuan, magkahiusa ta. Pero si Abraham, nangutan na siya, kung saon manako pagkasiguro na tinuod ni, yun siya lang, pagpikas diha o halad, ayaw sunoga ha, niya ako'y sunog anak, nakatuog na lang sa siya. Sukad pa niyang hinuwat pagkabuntag, nakatuog na lang, wa lang yapon mo abot ang Ginoo. O ako pa to, oy muli ko eh. Ngayon ko, kapoy maghuwat ani eh. Kamu bitaw, diba? Di man, kulanon na mo no. Dali kay mong mangluod. Ingon ani karon maghumili kong mga 30 minutos, mamatay tas guto man eh, manguli tao eh. Di na matingali ni mo undang ni pariag yaw-yaw. Ano ba? Mangundang na yun. Pero ganha na gani mo tanaw na mga cellphones, kana mga Facebook, mga unsa pa na diha. Ah, way undang ngayo, putog kadlaw. Si Abraham, tumag kay bituo mo siya sa Ginoo, wagi siya, nagpaabot ko siya, hangtod na lang ni ngit-ngit. Niya pag ngit-ngit na, nakita sa Ginoo nga si Abraham, di yun mo surrender, magsigig yung paabot na ipadayag sa Ginoo ang iyang gahong. Ning abot na yun ang Ginoo, ang kayo, og misunog sa iyang mga gihalad na wa niya dusliti og kayo ang misunog ang kayo gikan sa langit og maotoy pagmatuod nga ang Ginoo present ang Ginoo buhi ang Ginoo tinuod og gikan ato si Abraham mituo na pero wa dayon diha mamabdos iyang asawa ning dagan patingali tong mga siyam katuig kay 99 na may edad ni Abraham. Una pa na mabdos ang iyang asawa. So pagkaedad niya 100, una pa na nanganak si Sarah sa ilang unang anak nga si Isaac. O si Isaac nanganak o duha, si Jacob o si Isaw, o si Jacob nanganak o 12 kabuok nga nahimong 12 kanasod sa Israel. 40 ng daghana. Niya ang sunod aning istorya mao kini. Ang mga nasod sa Israel na himong mga buangon ni supak sa Ginoo
pagsupak nila sa Ginoo, nangapildi sila sa ilang mga kaaway, nangapildi sila hangtod na naulipo na sila o nagpaabot na sad sila tinuod na anak sa Dios. Ani padala na sa Ginoo ang buktong anak sa Dios, nagitawag natog si Singan. Tusga. Uy, choir, uy, panubag mo niya. Pamo kaila? Si Jesus Cristo, si Jesus, ang Kristo, ang anointed, ang manluluwas. Giunsa naman karon niya pagluwas? Dili na parihas una panahon nila ni David, nila ni Solomon, na pamatyon ang mga kaaway, sama ni Rong Kwan ba? Sama ni Rong Hitabo, magubat, pinatyanay ang pagluwas na ni Kristo na mauna iyang mauna gini ang perfect model aron mahimot ang kaliwat sa Ginoo unsa man klasehas kaluwasan nakitay magpakamatay para sa atong isig katao labi na gyud sa atong kaaway kana mauna nindot na kaluwasan magpakamatay ta para sa atong gustong luwason. Dili nato luwason ang atong kaugalingon. Nya mitudlo si Jesus, ang magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawad-an ni ini. Apan ang magpakamatay sa iyang kinabuhi, alang kanako o sa akong mga pagtulunan, makabaton ni ini. Sige, ringi ay muntupan. Ring na, pakamatian tika. Sige na, sige na. Pasabot, luwason tika. Ano? Nga nung huwag man mong manglingi. Nga, tanang mo, huwag din ang lingi. Sige, tagaantan mo, second chance. Lingi, ready? Go! Inga, pakamatian tika. Kamu di acquire, huwag ba mong nang lingi? Klaro kayo, sige na. Oh. Pakamatian tika. Ano? Nindot kayo na. Mauna, naningon si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan karon nga nagsigig simba dinis atong mga templo nga kunuhay mga magtotoo apan wa na magkinabuhi sumala sa kinabuhi nga gibuhat o gipakita ni Kristo. Nagpakaaron ingnon muna nga giusab niya pagsulti, ningon siya, giubanan ko na nig mga luha, ubanan ako mga luha. Inaot nga inyo nagyumpuy-an ang inyong pagpakamatay, pagpakighiusa diha ni Kristo. Ay pare nga kung nakitaan sa Facebook, kita sa tingali mo ana, nga ni-explain siya ni ini karong nahitabo sa Ukraine o kaning gubat o in relation sa message sa Fatima. By the way, gikan ko ron dito sa Kapilinya. Nagmisa mi dito galas 5 buntag dito sa San Remigio. Nga, Fatima man no? Nya, ang usas mga mensahe sa mahal nga Birhen sa Fatima, consecration of Russia to her immaculate heart, na i-consecrate sa iyang kasing-kasing. Na-consecrate kini, pinaagi ni St. John Paul II ni Antong Tuig. Mga sa Tong Tuig. Murag March 25, 1984 na consecrate ang Russia niya. Mauto nga nakita nato nga ang Soviet Union na bungkag to sila o niya ang closed door ng mga communist countries ni welcome na sa mga religion labi na sa Katoliko. Nanood na nga to nga Katoliko, gitawag na siya triumph. Pero matod pa sa atong pare, kung atong tanawon karon ang mga Christian countries like naamsa ni Christianos ang Ukraine, ana daghang nila Christianos, usama ni sila sa mga hardcore na Christian country, Catholic country sa Europe, ni practice og mga buhat na sukwahi sa gisugo sa Ginoo, nakapasakit sa kasing-kasing sa Ginoo ni Maria. Unsa man ang mga buhata, kanang same-sex marriages allowed na nila, abortion allowed na, premarital sex allowed na.
Ana, euthanasia allowed na, kiskis kilay allowed na, color buhok allowed, ligation, vasectomy allowed. Nakapasakit ni kay insulto man is Ginoo. Insulto man eh nga siya gabuhat nato. O sa history sa Israel, kaning kaliwat ni Abraham sa Israel, musupak na gaya sila sa Ginoo, mapildi sila sa ilang mga kaaway, mamatay sila, niyag mangluhod gani sila balik, sama itong hitabo dito sa Nineveh, na nangluhod sila, nagpatalinghog sila sa wali ni Hunas, o naglingkod o sako, gikan sa hari, hangtod sa mga bata, hangtod mga hayop, wa sila mukaon, naghinulsol sa ilang mga sala, nabalik sa dangilang kinabuhi. Muna, karon kita, harun di na muabot ang gubat dire, nga mag-anam na siya kawagtang, musunod tas kinabuhi sa mahal na Birhing Maria. Kanabang dita magmahal sa atong kaugalingon, magsigitag higugma sa atong isigkatao. Waman mo mulingi ganyang uban, basin mulingi na muron ane. Tige, linyad ay montupad. Nya, pangutan na siya, nahigugma ka na ako. Og imo hilasan ka anang Bisaya, ina, do you love me? Sige na. Oh, walang yapon. Oh, lagi na, masinupakon lagi kahit na. O, bitaw, karong April 4, ato nasang i-consecrate dito ang Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Karong April 4. O gusto mo makamonitor sa mga activities, i-click lang sa inyong Facebook, i-search ang Kapilinya di Fatima San Remigio nga kaning sana nga doon? Page. Nya, makita nyo dito ang mga activities, ipang-post na diha. Pero ang basic lang, maukini. Nanginahanglan o 10 million na budget para sa consecration. Nya, kita dinhi sa atong parokya, kamong mga parishioners o online parishioners dinhi, kana ganing territorial o online parishioners, ako mong gihangyo nga mamalit og slots kay nagkinahanglan tag 10 million pesos or 10,000 slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 10,110 slots. Oh. Salamat kay ninyo. Kay matod pa dito explanation ni Monsignor Robin Labaho, ang atong head sa director nato diha sa WAF o vice president sa Foundations Kapilinya, kanang Tres Pastorinhos, vice president siya ni Archbishop Palma, iyang gi-explain nga yes, na-consecrate na ang Russia, pero ang atong kuwang, ang atong buhat, padayon nga buhat sa pag-consecrate sa ato sang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kanabang kamausa tang muhatag, muhalag sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. O kining namalit ang mga slots, nakahalag na ni ngadto sa Ginoo. Kamo, kinsa may nakapalit na din eh, taas ang kamot. Sinagana? Tulura ka buo? Kamu na yung tanan, wa na yung makonsecrate. Uy, pamalit na mo. Nya, human naman, wa na may para sa Kapilinya, ang para na lang din is ato, kanang SUSBF, Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer. Tag 500 per slot, nagkinahanglan tag 8,000 slots para sa budget sa Fiesta o sa Holy Week. Mabot ng mga 4 million. So, 8,000 slots tag 500. As of yesterday, nahalinan ta og 576 slots na. Oh, pakpak. Sige mo, makpak. Mapay 7,424 slots. Pero kining atong slot-slot, dua-dua rabyan eh. Dua-dua rabyan, no? Palit-palit, gikan karon, hangtod sa ganing-ganing Holy Week o hantod sa Easter Sunday March 17 o pwede tapalit-palit 500 lang pero makuha na to ang atong gikinahanglang budget
Kay kada nato lihok dinhi simbahan, naa manggintay budget to increase and to nurture sa atong pagtuo. Kamong tanan nga mopalit, mura sad mo nihalad sa inyong kaugalingon, pero labaw sa tanan, dili lang palit, kung dili buhat. Ang sa may buhat sa atong pagpalit aning SOS BF, sanctifying unity. Ang sa manang sanctifying unity, maghiusa ta sa Ginoo. Kaya naman sa'yo maghiusa para sa demonyo. Sama na magsigig. Suyok, hiusa mo po nila mga manuyupay. Naasay maghiusa kay mangawat, manulis. Naasay maghiusa kay magsigsugal. Kanang sanctifying unity, kanabang maghiusa tas pag-ampo. So, unsa may inyong buhat, kung mupalit mong slot, parang San Vicente, dito sa inyong balay, paghiusa mong ampo, paghiusa mong rosaryo. Nya magdungan sa modin hiog, hiusa og simba. Dad-an ang inyo mga anak, karon nga allowed na tamo anhig simbahan, dad-an. Nya pamangan ang mga cellphone, ayaw sa mong pagsigduaan ang cellphone o gamit ang cellphone, dad-an din hi ang cellphone, pero pag na, inighuman na lang sa gamita. Nya inigabot inyong balay, magrosaryo mo dito, maghiusa. Sunod, maghiusa o alagaray. To serve in unity. Kamong mga anak, serve mo sa inyong mga gimikanan. Ay mo sige dihan tinapulan. No? Nga dagko rabang mong kaon. Ay kanarabang tapulan, dagko sa nagkaon. Nga kanarabang tapulan, nga dagko kaon, makapabugo sa na. Mga bugoon sa ning dagko kaon. Anak, kung gigin mo, alagad mo sa inyong gimikanan. Nga unsawa mo sa gimikanan para mga anak, ganahan mo alagad, ay saan mo pagsigig yaw-yaw? Ay, pagsigig yaw-yaw, i-appreciate po na. Ah, hindi ba na po dodo mo? Nang hugas nga, naghanag si Ibu na Ibilinoy. Ato ning hugas, nag-usap doon ha. Siya nga naman ma, siya, kagyan pa magsibo, at higingin mo makitin siya, gadali, manggod ko ma. Ah, isa, sige, ano, ato ning gano'n. Lipay kayo. Ah, ganahan. Ganahan kay kong da-inday da, kay gusto kay mang laba. Itong labhag mo sa dayha, kaya murag lagong-lagong pa man. Ano, alam, pagsulti din kayo na, na, manlaba sa kadiyan, galagan mo, takang buwanga ka, lagong ka na yung ilabhan, lagong po na sinawang mo, mus-mus ko na sinawang ni Moron. Huwag kita na, manapan na dahang muli, ay, hayay na diyan. May mo dito yung mong anak, na, gisipon ko mo, anak. Pero kayo mong daigo na, liban ako yung dayo, nanglaba, salamat dayha. Mo din tanawang to, ah, kanini, ato ni Usbag Laba, ha? Sa nga naman, ma, yung siya, muragwa, tingali nini mo makusukuso kayo, or naagian baka nagkabaw din ni, kaya dagan pa mga igbuling, ana, ay, idali-dali ko to, kay otros, hindi ka mong manglaba. Pero, may mga, wala, anakon, day na siya, ma, anakon, day na, hangtod, makaton, ana, no, minunsan mo imong bana, ha? Biliban akong dodong, ha? Alagad mo yung silingan, habi mo buo mo kayong siyor, Daday ay para tong giayo ilang sira ba kay panday baya to daot mang bisagra sa mo dito imong gilogit-logit dito nya katong bilang ka dito nga tan-aw nimo sa iya mang giliili day og nasud na ba ang kanang straw kay daotan na gani akong mata siya akong gipaliili dito sa nya hubo kay tong short kita kas bisagra sa kita sa di wagi away naghiusa gid mo alagaray ampo og pag ginay manindog na ta